Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Kon, musugot ka lang sa akong kondisyon. Kondisyon? Ngaon sa? Sa ariyon ako nga musugot ka sa akong kondisyon. Unsaon man ako pagsugot nga wa man ko masayod unsay imong kondisyon. Unsa na, Jack? Ito gyan ako sinubi ug ang bata. Aron padayon kang gawas nun sa kaso. Nayabag ka? Hain akong sulob. Mamiya na ta din eh. Gusto kang mapriso? Wa ko'y angay kahadlukan kay wa ko'y kalibutan sa inyong ipasangil nako. Hain lagi akong sulob. Buhi ko, Jack! Anihi mo masukod ang kalig-unso sa kababae kaysa lalaki. Buhi ko! Jack, ano pa mamugos magyug ka? Ha? Kinanang imo kong tagpawan, ama. Kung di mo tumama mga gusto, kamusta na lang. Huwag bumahawag na tayo eh. Sige na, baho sa pagkakos na ko. Dili ko! Paagang ako nga, Bila. Imog yung gipunan ng akong kahina, Malma. Jack! Dili na ko manawat ni Al, Mama. Unsa? Nga naman? Hindi magin mo tubag. Murag off ang iyang cellphone. Ay, nalang panawag. Magluto na hinoon ko, ha? Aron mga na ta. Kinahal makahigop kag sabaw. Sige, hinoon, Ma. Murag gutom na sad. Boss, okay na ka? Okay naman ko, Chukoy. Ayaw biya kalimot, boss ah. Dili biya titiaw katong imong operasyon. Usan lang nagpabiling sakit, Chokes. Ha? Angon sa man, boss? Ang imong totonlan? Dili, oy. Okay naman nga kung tutunlan. Unsa man din nagpabiling sakit nimo, boss ha? Aga akong kasing-kasing. Ha? Napituhan imong kasing-kasing? Sobrang sakit sa akong kasing-kasing karon, Chokes. Kaya dili paghihapon mo to sinubi nga. In love kay ko niya. Kang buangan nimo, boss ay. Habi na akong tinud-an na yun nga napiktuhan ang imong kasing-kasing tungod sa hitabo na. Sos! Gikinahanglan ko kayo sila, Chukoy. Labi na gyud kay nakakugos og nakagwa ko sa akong anak. Ang bata na dahil may hinungdan, boss. Kung anong na-inlove kang Dainobe, ha? Labaw kong gikinahanglan si Nobi, Chukoy. Mabuo ang tingali ko kung dili na ko sila ikauban. Doda ko, boss. Si mama ni mo maoy gipanagan-an ni Dainobe. Boss, unsa may tabo sa inyong panagtipon, ha? Kung giairan siya sa imong inahan. Sayon ra kayo na pangitaag paagi, Chukoy. Mahimong magtukod big kaw galingon na mo bay. Aron malayo si Nobi kang mama. Pero parehas ko silang mahal. Busa, ang ako pa rin kamutan og maayo nga maduol ni mama si Nobi. Aron, iagi kining mailhan. Saom mo sa mama ni boss, ay. Kapital M, man, ha? Maldita kayo. Di man, Chukoy. Dili. Nakasabot ko ni mama. Gusto lang ko niyang panalipdan
Mao ka hinungdan nga kinahanglan nga abuto na ko ang ilang mga daan. Aron magkailhanay sila pag-ayo. Unsa unan nimo? Mao ka pangitaan akong paagi, Chukoy. Animal ka! Huwag ka malipay. Wa! Idigkatuog ni mo. Maghuna-una ka ra sa kalipay nga ato karong kisawan. Wa lagi ko malipay. Sinubiri makalipay na ko. Oh. Malipay ka sinubi kung masayod siya. Nga nagjer-jer tang duha. Ano? Duha pagid ka raw. Ayaw tog ani sinubi dyan. Di ko tuganan sinubi. Kung musugot ka sa akong kondisyon niyo. Mapatay ti ka, Jack! Oh, asa ka paingon? Ihatod na ka sa inyo. Nabuang ka ba? Adto ko ihatod sa restaurant kay gibinlan ko sa akong auto. Nahadlo ka? Kung dili ko nimo ihatod sa restaurant, hunungan ning imong auto. Kay Oh. magtaksi na lang ko. Ah, okay. Ato ikaw ihatod sa restaurant. Gabi naman. Wa pa gyud si Alma. Wa ni mo suwaye sa pagtawag. Wa na. Oh, ngano wa man ni mo suwaye sa pagtawag? O, tingali, makadisturbo lang ko. Gusto ka? Ari mo mga tuog si Lucky sa akong kwarto? Tingalig layo ang giadto ang Alma. Nya ugma pa tumuuli. Tuod man ho. Sige. Ana lang mitog si Lucky sa imong kwarto. Okay ra ka? Kaya namang mag-drive? Si pagtuo nimo. Tawadaan ko kusog tungod sa imong gibuhat nako. Tingaling magsikag huna-huna sa nahitabo na to. Shit! Get lost! Okay, bye. Basta kay nakatilaw ka na ko. Okay? Shit! Ganun may uban pa magyo ko atong Jack. Nangita lagi ko sa kong signos. Oh. Unsa kay bati o dinobi kung masayran niya nga may nahitabo na mong tuhan ni Jack. Animal ka, men. Nakapatong ka na di ay ni Nubi. Imo gidi kung nauna na, magkatilaw ka na ako kung magkasugat ang atong duha kadan. Nagabian lagi ka. May out of town meeting ko. May meeting ka. Wa ka magpahibaw sa imong sekretary. Nanawag din ang imong sekretary og nangita nimo. Dinalian ang maong meeting. O guwa na ko makapahibaw niya. Nasuko ka? Wa ko masuko. Pero na-worried ko nimo. Love. Daghan mi gikabalakan si mama. Nahadlok mi nga tingali nasakpan ang gasoline boy. O gidiretso kag pick up. Unsa? Misamot ang among kahadlok sa dihang nanawag ang imong sekretary. Sorry, love. Sorry, gid kaayo. Dili na to mahitabo. Diin man ang imong cellphone. Nagsige kog panawag nimo aron magsusi pero wag gyud ko nimo tubaga. Ay, kuan. Nahibilin man gud sa auto ang akong cellphone. Oh my God. Nahibaw kag gyud nga importante kaayo ang cellphone pero imo gyud kibilin sa auto. Sorry na gud. Nagselos ka? Wa man. Na-worried lang gyud kog maayo. Masama na kakaon ka na? Kutawin na lang hinoon kog coffee.
Papa! Oh. Ngano ka, Jack? Nalipay lang ko pa. Pertigid na kong lipaya. Oh. May nakuha ka na sab nga bagong investor. Labaw pa sa usa ka investor. Tinuod? Oh, murag nakagurdo nga akong anak da. Gordo. Tugani na gani ko, be. Sige na, sulti ko. Pa. Excited naman hinoon kayo ko. Nadako sa kong bachelor's pad si Alma. Unsa? Nakitaan ko siya sa usa ka mahalong restaurant. Nag-inom og brandy. Oh. Siya rang usara? Siya ra. Og ako siyang giaber nga kung gusto siyang maghubog. Ubanan ko siya sa usa ka dapit nga way makakita niya. Og ang gaga, may uban sa dayon. Desperada? 100%. Sa ilang negosyo? Kang Nobe. Nangabubho siya ni Nobe? Pa, nakailan ako sa amahan sa anak ni Nobe. Oh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!